Mayong buntag sa tanan, malipayon kita nga magaduol sa presensya sa Ginoo nining atong pagsimba karon sa atong kaugalingon nga pinulungan. Atong andamon ang atong mga kaugalingon sa magapaminaw kita sa pasiunang huni. Taliwala sa mga kahadlok ug pagduha-duha ani kita aron sa pagsimba sa Dios kay siya ang atong kusog ug dalangpanan. Kay siya magaluwas kanimo gikan sa mga katalagman nga wala mo hisayri. Ilikay ka niya gikan sa tanang sakit nga makamatay. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga abot duol sa imong puloy-anan. Tanan. Magbubuhat, manunubos, magsasangkap ang Diyos sa kinabuhita. Kabuhatan dunay katuyuan, may kahusay ug kahulugan. Ni Kristo ang Diyos nagapakatao, sa Espiritu siya nagiya. Nagsangkap ka na to, pagkinabuhi, paghimaya sa buhi nga Dios. Ang lalaki ug ang babayi, gibuhat sa dagway sa Dios, ug gitakda nga mag-aalagad, ingon nga iyang tinugyanan. Pakigdait kauban sa kabuhatan, kaangayan sa katilingban. Gibuhat ang tanan, aron ambitan ang tanang panalangin sa Dios. Ang dinasig ug matinud anon nga nagsaksi sa buhat sa Dios, mao ang kasulatang balaan nga naglamdag kanatong tanan. Nagabuhat ang Dios pagbag-o kanato, pagpakaylap sa gugma sa Dios. Ang presensya sa Dios masinatita, kagawasan tama ang kuna. Pagkapanhaw ni Kristo mibuntog, sa gahom sa kamatayon, ug naangkon tang kasiguruhan, kinabuhing way katapusan. Ang tanang magtutuo magahiusa, pagpaabot sa pagbalik niya. Makiguban ang Diyos, iyang katawan, linuwas ug binalaan niya. Labing balaan ug may gugmao na mga Dios, Ginoo, dako ang among pagpasalamat, Lord, nga imo kining gihatag nga higayon sa matag usa kanamo aron amo ikaw
simbahon amo ikaw dayigon sa among mga kinabuhi. Salamat Ginoo nga imong gipasinati kanamo Lord kining bag-ong adlaw Ginoo. Salamat Lord sa kinabuhi sa matag usa nga ani karon. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo, sa imong pagka-faithful sa among mga kinabuhi Lord. Din imong gihatag sa matag usa kanamo Lord ang maayong panglawas. Ug salamat Ginoo ni ining matag panimalay nga nagpresentar karon Ginoo. Salamat Lord nga ikaw nagauban kanila sa ilang pag-ari ug bisan pa Lord ning among panimbahon karon Lord, among ginahangyo ng imong balang espiritu mo'y magapatiwala kanamo Lord. Abli ang among mga hunahuna ug kasing-kasing aron masabtan namo Lord ang imong mensahe nga imong ipadala pinaagi sa imong alagad. Ginoo, pasaylua kami sa among mga sala, pasaylua kami Lord sa among kaluyahon sa among pagpangalagad diha kanimo Lord. Ug Lord, tabangi kami nga mahimo kaming faithful servant usab Ginoo diha kanimo. Tabangi kami Lord nga anaa kanamo ang kasing-kasing Lord nga puno sa pagpasalamat bisan pa Lord niining trying times nga among nasinati karon nga panahon. Kining tanan Lord among ginatugyan da kanimo tungod sa ngalan ni Hesus. Amen. Magapabilin pagbarog ang katawhan sa Dios agig pagtakod sa iyong pulong nga maoy patukuranan sa atong pagpamalandong gikan sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 23. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang mga saad. Ang Ginoo magadugang sa panalangin pinaagi sa kahibalo nga iyang ihatag kanato palihog manglingkod. Sa kalibutan,
Mayong buntag sa tanan. Ang atong mensahe karon nga Domingo may tungod sa paglaom sa malisod nga panahon. Kining atong kahimtang karon tungod ni ining pandemya, dili gid siya sayon. Arang lisura labi na kung nataptan kita, natakbuyan sa coronavirus ug ana kita yung mga balatian, nawad-an kitag trabaho, namatyan kita sa mahal sa kinabuhi. Arang gayud kalisod ang atong kahimtang daw sa mawad-an kita og paglaom. Kita nga mga nakadawat, kita nga mga Kristohanon, katawhan sa Dios nga nakadawat sa gasa sa paglaom, ang atong misyon mao ang pagsabwag sa paglaom nga atong nakaplagan diha kang Ginoong Hesukristo ngadto sa kasing-kasing sa mga tao nga nawad-an og paglaom tungod ni ining pandemic time. You know, there are many people who are hopeless nowadays, and we need to sow the seed of hope to them. And let us remind them that there is hope in God. There is hope in a hopeless situation. Hope is a powerful force and probably the most important factor when it comes to overcoming life's biggest challenges. Without hope, everything is lost. According to Charles Haddon Spurgeon, hope itself is like a star, not to be seen in the sunshine of prosperity, and only to be discovered in the night of adversity. Hope itself is like a star, not to be seen in the sunshine of prosperity, and only to be discovered in the night of adversity. And Tom Bodett said, a person needs just three things to be truly happy in this world: someone to love, something to do, and something to hope for. Tinuod gini siya nga kung natay gugma, natay hinigugma nga natay pamilya, natay mga mahal sa kinabuhi nga nag-atiman ka nato, maghatag kini siya natog kalipay. Kung naputay ginabuhat samtang nagpaabot nga kanus ang mahuman kining pandemya, kana maghatag po natog kalipay di ta mahimong kanang mahadlokon o mahimong tarantitit nga mataranta na ta kung unsay manghitabo sa atong kinabuhi tungod ining pandemic. But above all, we must have something to hope for. Kinahanglan nga naa tay gilauman. Kay kung wala tay gilauman, arang kalisod sa atong kinabuhi, mawad-an kita og paglaom. Si Robert Schuller nag-ingon, let your hopes, not your hurts, shape your future. Let your hopes, not your hurts, shape your future. And this morning, sa atong pamalandong, adunay tulo ka kamatuuran nga buot na kong ipakigambit kanatong tanan, mahitungod sa paglaom. Una, our hope is anchored on the promises of God. Ang atong paglaom nakaangkla diha sa mga saad sa Ginoo. Ingon ang Romans 15:13, may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. So this verse reminds us that God is the God of hope. And our text in Hebrews 10:23 also reminds us that God can be trusted to keep His promises. So ang atong paglaom nakaangkla diha sa mga saad sa Ginoo. And there is no other source of hope but God alone. And our hope is secure in the promises of God.
Sigurado kita sa paglaom nga atong nahuptan tungod kay pinasikad kini siya ug nakaangkla diha sa saad sa Ginoo. Ingon ang Hebrews 10:23 sa English nga version, "Let us hold tightly without wavering to the hope we affirm, for God can be trusted to keep His promises." Though we may feel lost in the midst of our current circumstances, but God's promises gives us strength and it gives us hope, knowing that God can be trusted to keep His promises. Ingon si President Dieter Uchtdorf, "Though we may feel lost in the midst of our current circumstances, God promises the hope of His light." Ang ikaduhang kamatuoran nga maghatag ka natong paglaom nining malisod nga panahon, our hope is an anchor for the soul. Ang atong paglaom usa ka angkla, usa ka angkor sa atong mga kalag, sa atong kinabuhi. Ingon ang Hebrews 6:19, that hope firm and secure, like an anchor for our souls, reaches behind the curtain. Hope is called the anchor of the soul because it gives stability to the Christian life. But hope is not simply a wish. I wish that such and such would take place. Rather, it is that which latches onto the certainty of the promises of the future that God has made. Godly hope offers stability and security, which keeps us secure although the winds of adversity and uncertainty may blow. Without the anchor of our security in Christ, we are hopeless. As Christians, we are not exempted from problems, from sickness, from difficult circumstances. But we thank God for giving us hope that serve as an anchor for our soul. Ang ikatulo nga kamatuoran nga maghatag ka natong paglaom nining panahon, ning malisod nga panahon, hope is in a person. Ang paglaom makaplagan diha sa usa ka tawo nga mao si Ginoong Hesukristo. Ingon ang Hebrews 6:19 and 20, we have this hope as an anchor for the soul, firm and secure. It enters the inner sanctuary behind the curtain, where our forerunner, Jesus, has entered on our behalf. He has become a high priest forever in the order of Melchizedek. So Jesus Christ is our forerunner and our high priest. O ang kining paglaom, dili nato makaplagan kang bisan kinsa lamang, kundi makaplagan lamang kini nato diha kang Kristo Jesus. Jesus is a sure and steadfast anchor of the soul. Muni emphasis sa Hebrews 6:19. So we can cope with the hardships of life because of the hope that we have in Jesus Christ. It is our responsibility to sow the seed of hope in others. Despite these trying times and circumstances, God has planted seeds of hope in the lives of His people so that we might grow in Him and be used by Him to shine Christ's light in this difficult time that we are experiencing. So, let's get busy sowing the seed of hope in this hopeless world around us by sharing Jesus to them, by showing the love of God through our word,
words and actions. So dili igo ra nga sultire atong himuon, kundi kinahanglan nga makita pod sa atong kinabuhi ang gugma sa Dios. So ipakig-ambit nato si Jesucristo ngadto sa uban, ug ipakig-ambit nato ang gugma sa Dios pinaagi sa atong mga pulong ug sa atong mga buhat. Kay karon nga panahon daghan mga tawo nawad ang paglaom naa sa kalisdanan. So gikinahanglan nato nga ipakig-ambit nato ang paglaom nga atong nakaplagan diha kang Ginoong Hesukristo. So sa pagtapos sa atong mensahe niini nga Domingo, niini nga pagsimba, unsa katong tulo ka kamatuoran nga dapat natong hinumduman nga maghatag kanatog paglaom nining malisod nga panahon. Ang atong paglaom nakaangkla diha sa mga saad sa Dios. Ang atong paglaom maoy angkla nga maghatag og kalig-on og stability sa atong mga kalag ug sa atong kinabuhi. Ikatulo, ang atong paglaom makaplagan lamang diha kang Ginoong Hesukristo. And may the God of hope fill our hearts with joy aron makapadayon kita sa atong pagpangalagad, atong pagsalig sa Ginoo. Mao kini ang mensahe sa Dios. Amen. Salamat Ginoo sa mensahe nga among nadungog nga taliwala niining kalisdanan tungod ining COVID-19 pandemic. Imo kaming gipinamduman nga magbaton og lig-on nga pagtuo diha kanimo. Kay ikaw man ang among kusog ug dalangpanan, kami magasalig kanimo o Dios. Nagampo kami Ginoo alang sa imong matag usa ka mga anak nga imong panalanginan, lig-unon ang pagtuo nga naa kanimo, nga dili matarog bisan taliwala sa kalisdanan. Panalangin ni usab ang tagsa-tagsa ka mga panimalay nga among girepresentahan, ang matag panimalay nga naghiusa diha sa ilang Pinoy-anan aron sa pagsimba kanimo. Salamat Lord nga ang imong blood covering, ang imong pagtabon sa imong hamiling dugo masinati sa matag panimalay ug sa imong mga katawhan nga mingila ug mingsalig kanimo. Panalangini ang matag iglesia at taliwala sa kalisdanan labi na sa ekonomikanhon nga aspeto tungod kay walay gipahigayon nga pagsimba ug walay kapanginuhaan ang mga miyembro. Salamat Ginoo kay ikaw ang among provider, ikaw ang among magsasangkap. Panalangini nga magpadayon ang misyon o buluhaton sa matag iglesia, hikapa ang kasing-kasing sa imong mga kanakan ug mga katawhan nga padayon nga mosuportar alang sa imong buluhaton. Nag-ampo kami alang sa among syudad sa Davao. We pray, Father God, for your divine intervention. Ug nag-ampo kami dili lamang sa syudad sa Davao, sa pulo sa Mindanao ug sa managkadaiya nga mga dapit niini ug sa tibuok nga nasod nga Pilipinas. Labi na Ginoo panalangini ang among mahal nga presidente, kauban sa mga national leaders, padulong sa mga local government leaders, Lord, nga imong hatagan sila sa kaalam sa pagdumala sa among nasod ug komunidad nining panahon sa pandemya. Bisan sa tibuok kalibutan among gipangayo ang imong divine intervention sa mga lugar nga nakasinati sa mga linog, bagyo, mga katalagman Ginoo. Hupaya ang kagulaanan sa imong mga katawhan nga nawad-an sa panginabuhian, nawad-an sa mahal sa kinabuhi, nawad-an sa Pinoy-anan. Ikaw Ginoo maga-comfort kanila ug maga-provide sa ilang panginahanglanon. Father God, ang matag usa kanamo adunay mga hilom nga pag-ampo nga among gipadangat diha sa trono sa imong grasya. Labi na Ginoo alang niadtong among mga frontliners, doctors, nurses, ug uban nga nagtrabaho diha sa ospital, ug uban nga mga agency, Lord, nag-alagad ingon nga frontliners. We pray for your protection to be with them. Panalangini, ayuha ang imong mga katawhan nga adunay mga balatian sa panglawas. Ipasinati kanila ang imong makaayo nga grasya.
Nagtuo kami ang imong gahom, ang imong gugma, ang imong grasya, mas dako ug gamhanan sa bisan unsa nga balatian. Busa, isurrender namo ang tanan nga naa kanimo, ang among kahimtang, ang among kinabuhi, labi na nining panahon sa kalistanan. Tabangi kami nga maligo ang among pagtuo diha kanimo. Pinaagi lamang kang Kristo Jesus nga among Ginoo, higala ug manluluwas. Amen. Sa ilalong sa iyang mga pako, ang akong kalag magapahulay. Sa malinawon ang Ginoo nato, sa iyang anak maoy mo bantay. Sa ilalong sa iyang mga pako, mupahulay ang kalag nako, uban kang Jesucristo. Sa ilalong sa iyang mga pako, walay kahadlok, walay kalisang, ug kung samaran ang kasing-kasing ko, unang upako sa mananabang. Sa ilalong sa iyang mga pako, mupahulay ang kalag nako, uban kang Jesucristo. Sa ilalong sa mga pako niya, hingpit kanunay ang kalipay ko, hangtod matapos ning kinabuhian, uban kang Kristo mo puyo ako. Sa ilalong sa iyang mga pako, mupahulay ang kalag nako, uban kang Jesucristo. Sa ilalong sa iyang mga pako, mupahulay ang kalag nako, uban kang Jesucristo. Salamat Ginoo sa natapos nga pagsimba. Salamat sa imong pulong nga among nadungog, nga bisan taliwala nining panahon sa pandemya, nagasaad ikaw sa kalinaw nga among makaplagan diha kanimo. Salamat Lord, ang imong pulong nagpasalig kanamo nga ang kalinaw nga dili matugkad sa una-una sa tao, manalipod sa among nahuna o kasing-kasing diha kang Kristo Jesus nga among Ginoo ug manluluwas. Katong nakasinati Ginoo sa mga kabalaka
mga pagduha-duha tungod ni ining kahimtang namo karon, ang among pagampo Ginoo nga pulihi kini sa pagtuo, sa paglaom ug pagsalig na kanimo aron nga masinati usab nila ug makaplagan nila ang kalinaw nining panahon sa pandemya. Itugyan namo ang among kinabuhi kanimo. Salamat sa imong mapadayunon nga pagprotektar kanamo. Salamat sa imong pagtabon kanamo sa hamiling dugo ni Ginoong Hesus aron walay bisan unsa nga katalagman o balatian o virus nga moabot kanamo ug sa among Pinoy-anan. Wasa isalig na mo ang tanan nga kanimo. Ginaagi lamang kang Kristo Jesus nga among Ginoo higala ug manluluwas. Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo, magmaluluyon siya kaninyo, gatagan kamo niya og kalinaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. sa ilalong